Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Ako si Agot. Ginaingon nga bisan unsa day kaadunahan sa magtiayon, basta dunay usa nga magbinuang, ang kaminyoon magkabuang. Busa kinahanglan gyud nga sa kaminyoon, ikaw magbinuotan. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahimo. Uy, may nag-doorbell man. Kinsa sa mga niabot nga, wa may andar sa sakyanan nga ako nabati nga ni Huno. Ako rin mo abli sa gate, Agot. Panayon ang sa imong gibuhat sa kusina. Mawin na. Ay, wa na. Katuman lang sa tingalan niya. Ay, ang kabit ni Mamoy na. Kanilaad ba yan ni Mam? Uy, kabuutan siyang banang iyang giluigban. Oh. Nga naman man imong gihunong sa tungod sa gate ang imong auto, ha? Likay lang ta ba nga, doon ay laing mata nga makakita. Isod nagbabulyaso ta. Uy, kaso ng maid ni mo kay... Huwag man na mahibaw nga, may relasyon ta. Bright ka kita, Marlon. Oh, ano? Ang inyong maid, nagkakita sa imong paghawak na ko. Oh. Agot? Agot! Padayon lang mo siya, ma'am. Kanang, wabitang si Sir Robert. Oh, wala. Nakasabot naman ka ni nga may relasyon ta. Tanay no na. Ato siyang duulan o pakigsultingan. Tana, Marlon. Aw, ha? Mao ba day, ma'am? Sir? Ay, uy. Way malis lang amo paghawak ni Agaw, Marlon. Mao ka na, Agot. Parinti mo gud may. Oh, igagaw rin nang... Inigagaw ba? Inigagaw ng amo, Mao ba day, sir? Muna. Kanya, katong nakita ta mo atong unang adlaw nga nagturjak mo, sir. Inig-agaw sa ako. Pagkain nila Agot, ha? Kasi nagturjak ko taon. Ako, anong good, ma'am, ka na magkuha mo ako bulingon atos yung kwarto ni sir, ma'am ba? Pero pag abli ko na ko sa pultahan, good kay, mamay ako nakita nga nagturjak mo. Mo to nga, nihinay na lang ko gawas o gihinay kung sira ang pultahan. Hoy, ay pagbutang-butang ang istorya nga baka ka, Agot. Mayo ba, ikihata ka babayana ka? Sige ma'am, ikiha ko ma'am, basta kay, man ko mamakak, gibidyuhan ko man gani sa akong cellphone ang inyong pagturjak. Muy gidangat. Mao ba nak? Hatagan unta kog kwarta ni Ma'am Buena og sa iyang kabit. Pero wa ka mo dawat? Mao na tay. Ilang takon sa burnuhan ba? Aron nga dili ko mo sumbong ni Sir Robert nga nangabit si ma'am sa lalaki nga gipatuon niya nga iyang igagaw. Ay, anak ka nang undang na blang ka diya sa imong pagkakatabang jas ila. Basig may dautan niya tao ng buhato ni Ma'am Buena. Kay naibaw naman ka sa iyang mga binuhatan. Ay dili man kumusulti ni Sir Robert tay. Kulabot ang ilang problema, oy. Pero, kuan ba, naluoy lang kung sir, kaya gibinuangan lang siya sa iyang asawa. Agot! Uy. Nakadating niyo? Uy. Hala na. Nakiksulti ko ni mo. Bangas ka. Si Robert maroon. Naasgawas ng tawag ni mo. Halatay. Kakalit gud ining pagpaulit ni sir, gikan sa Manila. Halatay. O baka masakpin ni sir si ma'am, no? Bahin sa iyang kabit, nga nagduwa sila kayo. Naatuwa dito. Unsa sir? Mau ka na, Agot. Nasakpan kagad siya si Wina o si Marlon nga nagduwa og kayo. Nagduwa kayo. Nagduwa kayo, maganda sa mga paso. Unya si Robert, unsa ba imong gibuhat dihang nakita mo silang duha, imo bang gipatay silang duha, sir? Bibito sir, kanang unsa man sir? Gipatay mo ba ang imong asawa o ang iyang kabit? Ha? Sir Robert? Ha? Huwag ka maghahimod sa pagpatay nila, sir. Usay hang kabit. Bida, sir. Ako ba to? Gipatay na to na ako, sir. Gipatay pa to nimo. Dili lang gitingali ko dugo og kriminal. Noy Damian. Agot. Mga ako na lang bibiya sa bahay. Ay, maro silang duha, Sir Robert. Ambot. Ambot lang. Nagtiwas magkatong duha po. Basta kay pag-abot ko, nag-ukang man to. Hinigbalik na ko sa bahay. Kung naapagani, Wina. Bagla na kang daong. Mabalik ko sa bahay. Huwag kulong ta, Agot. Oo. O sir, kami isulti sa unya ko di mo dito sa inyo.
Naasya sa inyong kwarto, sir? Oo, naay. Ganahan. Nanghipos sa iyong mga besti. Kuan, sir, ka ng antinood bitaw, sir. Nasakpan naman na ako sila nga nag-tourjack, sir, pero walang gid ko mo text nimo kay dili ko gusto manghilabot sa inyong problema. O nabalakit ko pa nga basin unsay kunang buhaton nimo dito sa Manila kung sultihan ta kadaan. Robert, darling. Dahil, ilang ko mo dayon og layas, Earl. Uy, magbinuuta na lagi ko. Di na ko muusab. Dili ta ka mapasaylo si mong gibuhat, day. Oh? Dili yun, Wina. Busa layas. Layas akong panimay! Unsa, sir? Naagot. Buangan na kagusto mong kunimo. Kung musugot ka, ikay ipulin ako sa mabudhion akong asawa. Aw, ako noon, sir. Bisag ingon ani ko, pero may pagtanaw sa biya ko nimo, sir. Dugay na. Dito sa utay ka. Ha? Dugay na ko na ipog nimo, sir. Ayun sa nagkasabot na ang duha ninyo kakasing-kasing, sir. O, man na. Yarap namin sa imong anak. Kasi may gipulin ako sa akong asawa. Man na. Dali, God. Daon na. Tinuod ni Agot. Uyab na mong, sir. May naitabo na ninyo. Utay. Kadaghan na tayo. Nya, giganahan mo duha. Bida. Bida. Noy. Kakalit ba? Galit ka. O nya, di ka to mag-wild imong asawa si Robert kung may baw siya nga usa lang kamid ang imong gipuli niya. Siyang unang nagluib sa among kami niyoon. Basta di ko madlok na mangita sa gubot. Si Agot. Siya na ang akong gimahal o gihigugma. Ako ang gipuli ni Sir Robert sa maluibon niyang asawa. O nagpasalamat na lang sab ko, gawa na magpakita pa si Ma'am Wena aron magsamok sa among pagpuyo ni Sir. O galoy sa Ginoo, mabdos na ko karon sa ikaduha namong anak. Ipagpasan na mo ubuhat o bata, uy. Maugto mga kasama ang kaagi ni Agot dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Ipaspasan og buhat og bata style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.